Presyo sa itlog sa Bangkerohan Public Market sa Davao City miusbaw og 30 hangtod 60 pesos per tray. Ubang mamaligyaay ug mamalitay mialma. Dugang detalye sa report ni Kent Abrigana. Sukad Hulyo karong tuiga, kamatikdan na ang sagunsun nga pag-usbaw sa presyo sa itlog sa Davao City. Sa pagsuta sa GMA Regional TV 1 Mindanao sa Bangkerohan Public Market, ang PUE size ana sa 60 pesos per tray ang usbaw, kung asa mapalit na kini sa 240 pesos per tray, gikan sa 180 pesos per tray. Ang small sized egg, gikan 210 pesos, mapalit na karon sa 245 pesos per tray. Mapalit na sab sa 255 pesos ang per tray sa medium-sized egg, gikan sa presyo nga 217 pesos per tray kaniadto. 265 pesos na sab ang presyo sa per tray sa large-sized egg karon. Samtang ang jumbo, mapalit na sa 300 pesos per tray. Sumala sa manindahay nga si Carlito, usang matod pa sa rason sa pagmahal sa itlog mao ang pagpaygayon og galing sa mga poultry farm. Mga na sila nga, oy, nagmahal agad ang itlog, grabe na gyud. Kuha tamay mo, kay shortage sa itlog, mahal gyud, kuha tamay mo. So, increase po din kamay sa among kwan, sa among presyo, kay para makaginansya po kamay. Ang mamalitay nga si Jerry, ginagmay na lang katray sa itlog ang ginapalit alang sa iyang sari-sari store sa Davao Oriental, tukod na sab sa kamahal. Magbawas yun siya. Usually, kuhan, muabot ni 300 plus, 350 ana, ka 3. Nagmahal niya, nagnihit po ng itlog. Gani si Sharilyn, bisan sa kamahal sa itlog, namalit lang gihapon sa ilang naandan nga ihap sa itlog. Same lang kay kailangan man. Oo. Unta mo us kay daily needs. Gani bisan na panadero nga si Michelle, na matigdan usab ang kamahal sa itlog. Lisod matod pa magpamahal sa ilang tinapay. Busa ginabawasan na lang nila ang ginaghanon sa ilang ginagamit nga ingredients. Doon na sab kini pamaagi aron makatipid. Magpalit kimig daghan kay katay karon 250 pa pagbalik nimo to 60 na ana good. Sa mas maayo nagakip kami in a week na agabay gud mi. Kauban si Mel Colmenares, Kent Abrigana, 1 Mindanao.